Saan may ubas? Asa langit, Birhen maglipay, siya mahal nga una sa tiyan mo.
Magampo kita. Dios among amahan, magbubuhat sa tanan. Karon maong adlaw sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini mao ang buntag, kanusa ang nabanhaw nga Ginoo, mipakita sa iyang mga tinun-an. Naglipay kami uban kang Maria, ang inahan sa imong anak, kay siya nagpakatakos kang Maria nga mahimong inahan, iyang inahan nabanhaw na gayud, itugot nga ang among kasaulugan karong adlaw mahimuon tang pasiuna sa langit nung bangkiti nga giandam alang kanamo sa among Ginoo nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Buig hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gihubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan og sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi og sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono, sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao, si Kristo ug inigpakita niya, makita usab kamo, uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Ama at sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Papasa sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Human makasulti si Jesus, may usa ka babay nga mituwaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Mga igsuon, karon atong gisaulog og sa tibuok simbahan ang Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Busa isip pagsaulog nato niining kabanhawan, palihog ingna ang imong tapad, left and right, Happy Easter. Sa wala pa magsugod ang misa, atong gihimo ang reenactment sa sugat
diin atong nasaksihan ang mahimayaong panagkita sa anak nga nabanhaw ug ang atong inahan nga nagpaabot. Ug dinhi atong nakita ang kahayag ug ang kalipay sa sugat. Apan mga igsuon, ang sugat dili lang siya usa ka paghulagway nga atong makita, kundili usa ka grasya nga ang matag usa kanato gitawag sa pagkinabuhi isip Easter people. Kita gitawag isip mga tao sa Pasko sa pagkabanhaw. Tungod kay nagtuo kita nga si Kristo nabanhaw, mao nga angayan lamang nga pagatawgon kita nga mga Easter people. Unsa may pasabot niini? Una, isip mga Easter people, kita puno sa pagtuo. Ang Easter Sunday mao ang bililhong adlaw alang kanatong mga Katoliko. Gani niingon man si San Pablo Apostol, ug kun si Kristo wala mabanhaw, walay pulos ang among pagwali, ug walay pulos usab ang inyong pagtuo. Mao nga angayan lamang nga kitang mga Katoliko maglipay karong adlawa, kay mao man kini ang sentro sa atong Kristohanong kinabuhi. Tungod kay nagtuo kita nga si Kristo nabanhaw, ug nagtuo kita nga ang nabanhawng Kristo hangtod karon nakig-uban kanato. Ikaduha, isip mga Easter people, kita puno sa paglaom. Ang pagkabanhaw ni Kristo naghatag kanato og dakong paglaom tungod kay iyang gipamatud-an nga ang kamatayon dili katapusan. Kaniadto ang kamatayon giisip nga katapusan sa kinabuhi sa tao, pero tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang kamatayon nahimo na lamang nga kabahin sa istorya sa atong kinabuhi, o kabahin na lamang sa atong panaw balik sa Ginoo. Death is not the end of our story. Death is not the final destination, but the doorway to resurrection and eternal life. Busa, dili kita mahadlok mamatay. Sa ikaduhang higayon, palihog ingna ang imong tapad, ayaw kahadlok. Kay nganuman, kay ang kamatayon dili siya kapildihan, kundili kadaugan. Busa dili kita mahadlok mamatay, kundili maglig-on kita sa pagtuo, magpadayon kita sa paglaom, o magkinabuhi kita sa gugma, kay kita mga Easter people, ug ang atong padulngan dili lubnganan, kundili kabanhawan. Ikatulo, isip Easter people, kita puno sa paghigugma. Ang gugma maoy mahinungdanon sa tanan, tungod sa dakong gugma sa Dios kanato, iyang gituman ang iyang mga saad nga kaluwasan, ug kini iyang gipamatud-an diha sa iyang pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw. Kung kita muingon nga kita mga Easter people, dili lang kini nagpasabot nga kita puno sa paglaom, kundili kita usab puno sa paghigugma. Kay nganuman, kay ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang pagpamatuod og ebidensya nga ang gugma sa Dios walay makatupong ug walay sama. Ang gugma sa Dios dili sama sa gugma sa kalibutan nga usahay conditional, nga higugma lang
kung naay balos, o muhigugma lang kung sayon. Usahay mga igsuon, guilty ta niini. Tungod kay naay mga panahon sa atong kinabuhi nga mas pilio nato ang paghigugma sa mga tao, nga tan-aw nato makabalos pod og paghigugma nato. Mga igsuon, tinuod og dili ikalimod nga naagyoy mga tao nga moabot sa atong kinabuhi nga lisod higugmaon. Apan ang atong kasaulugan karon nagtudlo kanato sa paghigugma. Gugma nga walay kondisyon, gugma nga andam mo sakripisyo, o gugma nga naghatag og bag-ong kinabuhi. Busa isip mga Easter people, ato usab ipakita kini sa gugma, kay pinaagi sa atong paghigugma, makasinati ang uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, isip mga Easter people, kitang tanan gitawag nga mamahimong saksi, sama ni Pedro nga wala magpabilin sa iyang kahadlok. Bisan tuod iyang gilimod si Kristo sa ikatulong higayon, pero nagpadayon siya tungod kay nakasaksi siya sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo. Mga igsuon, kita usab gitawag karon nga mga mamahimong saksi sama sa mahal nga Birheng Maria nga wala siya mobiya sa panahon sa pagkasakit, pagkamatay o pagkabanhaw ni Kristo. Siya ang atong modelo, modelo sa pagtuo, modelo sa paglaom, o modelo sa paghigugma. Tungod kay naminaw siya og nagtuman siya sa pulong sa Dios. Og kini gipamatud-an sa atong ebanghelyo karon nga bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Busa niining atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, gipahinumduman kita karon nga kita mga tao sa Pasko sa pagkabanhaw. We are an Easter people, og tungod niini kita napuno sa pagtuo, kita napuno sa paglaom, og kita napuno sa paghigugma. Amen. Palihog manindog. Mga hinigugma diha ni Kristo, pinagi sa misteryo sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Hesukristo pinagi sa bunyag. Aron mabanhaw kita uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na natong pagsaulog sa Kurisma, bag-ohon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanos agi sa likway nato si Satanas ug misaad kita sa pag-alagad sa Dios diha sa iyang santos nga simbahan. Kita nagmaya diha sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, busa mangutana ako kaninyo. Nagasalikway ba kamo kang Satanas? Oo, nagasalikway ako. Ug sa tanan niyang mga buhat? Oo, nagasalikway ako. Ug sa tanan niyang mga haylo? Oo, nagasalikway ako. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan, magmumugna sa langit ug yuta? Oo, nagatuo ako. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak,
atong Ginoo nga gianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon naglingkod sa tuo sa Amahan. Oo, nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga katoliko nga simbahan, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan? Oo, nagatuo ako. Ang Dios, ang gamhanang Amahan sa atong Ginoong Kristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa atong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron magkanunayon kita sa atong Ginoong Kristo nga magpabilin diha sa iyang gugma hangtod sa kahangturan. Amen.
Nining Pasko sa pagkabanhaw, ipadangat nato ang atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo nga naghatag kanato og bag-ong kinabuhi. Sa matag pag-ampo, moingon kita, nabanhawng Ginoo, dungga kami. Dungga kami. Nga ang simbahan, magsangyaw kanunay sa maayong balita sa pagkabanhaw sa tanang dapit sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa matag nasod, kanunay magpatunhay sa gawasnon nga pagbansay sa relihiyon. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, dungga kami. Nga ang mga bag-ong nabunyagan, malahutayon nga magpadayon sa ilang panaw, ngadto sa kabalaan o kapuno sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nagbangutan sa kamatayon, sa ilang minahal sa kinabuhi, makakaplag og kahupayan diha sa kamaya sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, mahataga na sa kapahulayang dayon, uban sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, dungga kami. Mahimayaong Dios, gibayaw mo ang imong anak gikan sa kamatayon ngadto sa kahimayaan sa pagkabanhaw. Liguna ang among pagtuo kaniya ug dungga ang among mga pangamuyo aron magdayeg kami sa imong himaya karon og sa kanunay pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen.
Pag-ampo kamo mga igsoon, aron ang inyong ako nga sakripisyo, dawaton samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang atong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo nga nagbalaan kang Maria, ang inahan sa imong anak, magsantos unta nining mga sakripisyo sa Pasko sa pagkabanhaw, nga among gihalad nining altar, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit kay sa pagkabanhaw sa imong Kristo, gipuno mo ang bulahang Birheng Maria sa talagsaong kalipay. Og sa katingalahang paagi gibanhaw mo, gibayaw mo ang iyang pagtuo, og diha sa pagtuo nanamkon siya sa imong anak. Diha sa pagtuo nagpaabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa himsog nga pagtuo naghulat siya sa adlaw sa kahayag og kinabuhi. Kanos ang tibuok kalibutan nagmaya, tapos mahanaw ang gabi sa kamatayon, og ang kabugason magpuno sa nagkahimugso nga simbahan sa kalipay sa dali nga pagsugat sa iyang walay kamatayong Ginoo. O busa uban sa mga kasing-kasing apuno sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, duyog kami sa mga anghel. Karunog sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit, sa walay hunong nga pagdaig. Santos gyud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu santusa kining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo imong anak among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Gipasalamat kanimo og miday.
mipikas o mihatag sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usabog miday. Mihatag niini sa iyong mga tinun-an ug mingon, dawata og panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Amahan, himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Cosme Damian among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Gitudloan kita sa atong Ginoong Hesus sa pagdangop sa mahang langit nun. Busa mangahas kita sa pag-awit karon. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoo Hesukristo, mingon ka sa imong mga tinun-an. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag kaninyo. Ginoo tan-awa ang among mga sala, kundili pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo manaakan ninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay.
Atong Ginoong Hesus, Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kitang tanan gidapit sa bangkiti sa Kordero. Lawas og dugo sa atong Ginoong Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon.
Palihog manindog. Magampo kita. Ginoo kining sakramento magligon unta sa pagtuo sa among kasing-kasing ang anak ni Maria sa Jesucristo nga among gisangyaw nga tinuod nga Dios ug tinuod nga tao magdalaon ta kanamo sa kinabuhing dayon pinaagi sa makaluwas nga gahom sa iyang pagkabanhaw kay siya ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Mayong buntag sa tanan. Pahibalo alang karong adlaw sa pagkabanhaw aduna gihapon kitay regular nga schedule sa misa sa atong katedral. So palihog pakiingon sa inyong mga kauban nga gusto pa mosimba ana ay misa sa atong katedral regular Sunday schedule magsugod karong alas 6:30 sa buntag hangtod sa last nga misa sa gabii alas 6:30 usab. Alang sa hapsay nato nga pag-exit unya, palihog follow lang sa atong mga exit points ug adunay mga ushers nga maggiya kaninyo. Humani ning atong santos nga misa giawhag usab namo kamo sa pag-apil sa atong animation to be headed by the Light of Jesus community. Maayong pagkabanhaw sa tanan, Happy Easter. Ang Ginoo manakan ninyo. Palihog pagduko sa inyong mga ulo, pangamuyo sa panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pagkabanhaw sa imbugtong anak, naghatag kaninyo sa kaluwasan o sa pagkaanak nga sinagop, maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin yung tubag. Amen. Amen. Ugikan kaniya nga nagtubos kaninyo, nadawat ninyo ang gasa sa tunahing kagawasan, sa iyang kamanggihatagon, mahimuunta kamong takos sa pag-uban kaniya, sa iyang pagpanunod sa langit, nga maong kabilin nga walay katapusan. Amen. O kamo nga nangabanhaw diha sa bunyag, kay nagtuo na kang Kristo, mahimo untang takos nga mahiuban kaniya didto sa puloy-anang langitnon pinaagi sa pagpuyo karon sa matarong ug ligdong nga kinabuhi. Amen. O manalangin kaninyong makagagahom nga Dios ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dalang kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Jesus is alive. Na imong katupad na buhi si Jesus kanimo.